Naanata sa ikatulong Domingo sa ordinaryong panahon, the third Sunday in ordinary time. Ug ang atong tema karon nag-ingon, gipadala kita aron mahimong mga mananagat og mga tao. We are commissioned to become fishers of men. Nabe mananagat din eh? Wala. No? Kada usa kanato adunay tawag gikan sa Dios. Matag usa kanato natay calling, tawag gikan sa Dios. Ang dako nga pangutana, nakabalo na bata unsa ang atong tawag gikan sa Dios? Ang atong ebanghelyo karon naghisgot kini sa pagsugod sa ministeryo ni Ginoong Hesukristo. Gisugdan niya ang iyang ministeryo dili pinaagi sa paghimo og mga milagro, kundili gisugdan niya kini sa pagpanawag og mga makauban niya sa paghimo niini. Gipili ni Kristo ang mga ordinaryo og mga yano nga mga tao sama nila Pedro, ni Andres, og sila Santiago ug Juan nga mga anak ni Zebedeo aron sa pagsunod kaniya. Wala nagpili si Kristo gikan sa mga Pariseo, sa mga kaparian, sa sinaguga, sa mga magtutudlo sa balaod, no? Kundi ang gipili ni Kristo mga ordinaryo nga mga tao, mga mananagat, no? Kay naa man sila nagpuyo daplin sa suba sa Galilea, no? Pero makapangutana ka ngano man nga kining mga tawhana man ang gipili ni Kristo, nganong dili man siya magpili og mga taong maalamon, no? Ang atong second reading kaganina nag-ingon nga kung aduna kuno kitay angay ika panghinambog, ang ato lang angay ika panghinambog mao lamang ang mga buhat sa Dios sa atong kinabuhi. O diingon pagid diha nga gipili sa Ginoo, no, ang mga taong ordinaryo aron pakaulawan ang mga maalamon. Unsa may mensahe niini mga igsoon? God uses ordinary people to do extraordinary things in His kingdom. Gipili sa Dios ang mga yano, mga ordinaryo lamang nga mga tao aron paghimo og mga butang nga katingalahan diha sa iyang gingharian. Giigna ni Kristo sila, kuyog kamo kanako og tudluan ko kamo sa pagpanagat og mga tao. Kuya, managat og tao. Come follow me and I will make you fishers of men. Managat og tao. Mga igsoon, ang Dios nagtawag kanato sa samang pamaagi. God has called us to that same calling. Apan ang dakong pangutana kanato, ang ato bang pagtubag sa maong tawag sa Ginoo sama sa gihimo nila Pedro? Ang atong pamaagi sa pag-respond sa tawag sa Ginoo, parehas ba sa pag-respond nila Pedro? Giunsa man day nila pagtubag ang tawag sa Ginoo diha sa ila? Giunsa nila pagtubag? Diha dayon og ilang gibiyaan ang ilang mga buluhaton. No? Kung tawgon ta sa atong mga ginikanan, no, kaniagi magitatanan pagkaanak, kung tawagon ganita sa atong ginikanan unya, dili dayon ka magbali-bali sa tawag sa imong ginikanan. Di ba kasab-an man ta? No? Di ba kasab-an ta kung tawagon ta sa atong mga ginikanan? No? Naditag bali-bali, manumbaling ta, ato lang ipalahos sa pikas dalunggan. Kasab-an kita. Ngano man? Nganong kasab-an man ta? Kay dugay man ta agtubag. No? Dugay man ta agbali-bali. Mga igsoon, kung ang Dios nagtawag na kanimo, maglangay-langay ba di ay ka sa pagtubag niini? No? Kung gitawag ka sa Ginoo nga mag-alagad, maglangay-langay di ay ka pag-respond?
Kung ang Dios nagtawag kanimo sa kaminyoon, maglangay-langay di kag minyo. Kung gitawag ka na sa Dios sa paghimo ni ining usa ka butang nga ipahimo niya sa imo, maglangay ba di ay ka pagtubag niini. Siguro pipila ka nato maglangay pa og tubag tungod kay dili pa ta andam nga buhian ang mga butang nga angay buhian sa atong kinabuhi aron sa pagsunod sa tawag sa Ginoo. Ang makalangay usahay mga igsoon sa atong pagtubag sa tawag sa Ginoo kay dili pa ta ready nga mo respond tungod kay napay mga butang nga dili nato kayang buhian. Sama sa mga apostoles sa atong ebanghelyo, sa pagtawag ni Kristo sa ila, klaro kay gingon, diha dayon gibuhian nila ang ilang pukot. Unsa may but pasabot niini? Ang kanang pukot mauna ang simbolo sa ilang pagpanginabuhi, sa ilang trabaho. Okay? Ug si Santiago ug si Juan nga mga anak ni Zebedeo niingon diha sa diyang gitawag sila ni Kristo, gibiyaan nila ang ilang pukot, gibiyaan ang ilang sakayan, o gibiyaan ang ilang amahan. So karon ang ilang amahan ay nagkaguliya or mutiwas atong ilang trabaho. No? Kung nakita na ninyo ang salida nga or series nga The Chosen, kining atong gospel reading na ani episode dito nga gwapo kayo pagka-portray, no? Sa dihang gitawag ni Ginoong Jesucristo si Santiago ug si Juan ug na ang ilang amahan sa kilid, no? At first gipakita dito nga murag duduhaan sila ba nga musunod ba ka ta dire? Pero ang ilang amahan mismo nagtulod si CBD. Nagtulod, go, isa go. Ako na'y bahala dire. Isa go. Lipay ang amahan, no? Mga igsoon, buhii ang mga butang nga makahimong babag o makalangay sa imong pagtubag sa tawag sa Ginoo diya sa imong kinabuhi. Amen ba? Amen. Buhii ng mga butang nga babag lang sa tawag sa Ginoo sa imong kinabuhi. Unsa may dakong babag gyud sa atong pagtubag sa tawag sa Ginoo? Number 1, sala. Dili ta makarespond sa tawag sa Ginoo kay ganahan pakaayo ta sa atong sala. Ganahan pa kita og hunahuna ani, ganahan pataghimo. Malangay ta tungod sa atong sala. Kay giignan na ta nga paghinulsol, no? Mag-usab sa kinabuhi pero dili pataganahan mag-usab, dili pataganahan maghinulsol kay lami pa man gid kaayo magpakasala. No? Kay enjoy kaayo ta. Makalangay ang sala mga igsoon, manang buhian nato na mga material nga butang sa atong kinabuhi. Usahay gipaka-Dios na nato. Gipaka-Dios nga niabot na sa punto nga na in love na ta kaayo, na attach na ta kaayo pag-ayo sa atong mga material nga butang. Nga bahalag dili ta makasunod sa tawag sa Ginoo basta dili lang ni mawala ning mga material nga butang sa atong kinabuhi. Ang atong trabaho, ang atong propesyon, ang atong mga buluhaton, ang atong negosyo, atong mga investments, di nato kaya buhian para sa tawag, pagsunod sa tawag sa Ginoo. Kay ngano man, kay mahadlok ta. No? Mga igsoon, kung adunay usa ka kamatuoran sa Ginoo mauni, walay nagsunod sa Ginoo nga naalaot ang iyang kinabuhi. Amen ba? Amen. Wala gyoy nagsunod sa Ginoo nga naalaot ang iyang kinabuhi. I remember that very day nga
nagdesisyon ko nga muundang ko pagpanarbaho para mag full-time ministry. Tinuod hadlok gyud kaayo ang akong gibati og daghan nga kabalaka. Hunaw-naon nimo akong buhian ang akong sweldo nga 30,000 ang bulan para mag-alagad ko sa Ginoo dire full-time, nga gamay pa sa 30,000 o wala magkatunga sa 30,000 ang akong allowance dinhi. Hadlok kaya akong pamati gyud. Di ko kasabot. Sige lang kog baklay-baklay, hunahuna, muundang dili. Pero unsaon man gyud nga ang tawag sa Ginoo mao may nagpatigbabaw. Kay giignan nako akong kaugalingon. Pwede man gyud nga mag-alagad ko sa Ginoo, manarbaho gihapon ko. Pero naagyoy tingog sa akong kasing-kasing nga mag-ingon nga pwede nimo na himuon pero dili gyud ka matagbaw. No? Og ang akong gipangita ato nga panahon 6 years ago was kalinaw og katagbawan sa akong kinabuhi. So mao tong buhian. Og true enough sa akong gisulti kaganina, wala gid ko maalaot. And the same goes with us. Parehas gyapon natong tanan. Kung mutubag ta sa tawag sa Ginoo, dili ta himuong alaot sa Ginoo. Dili ta hatagan og rason sa Ginoo nga magmahay ta niya nganong mang nisunod ta niya. If there's one great decision, kung naa may usa ka dako nga desisyon sa atong kinabuhi, and I hope and pray nga mao gihapon ang inyong gibati, nga wala ta magmahay nga nagsunod ta sa Ginoo. Nagmahay ba mo? Ka nagsunod sa Ginoo? Maybe some of you nagmahay mo tungod kay ang inyong nakita sa dihang pagsunod ninyo sa Ginoo, nagkapait ang inyong kinabuhi. No? Mga asawa sa atong mga clergy, nagmahay ba mo nga ang inyong bana nag-alagad sa Ginoo? Usahay mao panay rason nga mahimong away. Kung wa pa lang ka nag-alagad, di unta ta magkalitsi-litsi. Dunya na unta ko karon. Nagsuroy-suroy na unta ta sa mga lugar nga atong gipangandoy sa una. Ang atong mga anak, tuwa tanan sa Xavier naka-enroll. No? Mga igsoon, wa gilain nga mas makatagbaw og makapalipay sa ato kung mutubag ta sa tawag sa Ginoo. Wa gilain ana. Dili man na ninyo diha dayon makita. No? Proseso ning tanan. Paglawig, journey. Sa dihang mo journey ka ana nga tawag, diha nimo makita kung unsa ka matinud-anon ang Dios. Kung unsa ka maayo ang Dios, kanang iyang giingon nga mo provide siya sa imo mga panginahanglan, makita nimo na. Kanang giingon nga moayo siya sa imo mga balatian, makita nimo na. Ma-experience nimo na nganuman, because God will never fail us. Ang Dios dili mo pakyas kanato. Amen ba? Amen. Dili mo pakyas ang Dios. Imo lang nang hunahuna nga gipakyas ka sa Dios. Nganuman, kay naaman kay kaugalingon nga standard. Naaman kay kaugalingon nga sukdanan. Nga, Lord, magsunod ko nimo pero dapat kining ako ang matuman, ha? Muana man gud ta usahay sa Ginoo. Nga, Lord, sige, mag-alagad ko sa imo pero dapat ako'y magbuot. Dili man na ingana mga igsuon. Kung gusto nimo ingana, ikaw na lang ang agalon. Ang Diyos ang imong alagad. Pero dili man. Diba?
Matod pa sa Salmo 95, 7 ngadto sa 8, kung madungog ninyo karon ang tingog sa Dios, ayaw pagahia ang inyong kasing-kasing. Today, if you hear His voice, do not harden your hearts. Kung nadungog na ninyo ang tingog sa Diyos, ang iyang pagtawag sa inyo, unsa pa may imong giulatan? Ha? Usahay magampo ta sa Ginoo, Lord. Sulti nako, speak to me, Lord. Kanang mag-follow ko sa imo. Nagsulti na ang Ginoo pero murag dili pa to ikaw, Lord. No? Dili pa to ikaw. Kanang imong tingog gid, Lord. No? Mga igsuon, nakadungog na ta sa tingog sa Dios pero atong gipagahi ang atong kasing-kasing. Nganuman, kay di man ta kabuhi sa atong mga kabalaka, no? Sa atong mga kahadlok. Nganong dili man nimo nabuhian? Kinsa may tarong nga tawo nga gusto mahadlok, mabalaka pirmi. Ba? Unsay giingon sa Juan 14:1, salig sa Dios ug ayaw kahadlok. No? Dili ta angay mahadlok. Sa Biblia, ang kanang pulong nga ayaw, kanang sugo nga ayaw kahadlok, it is mentioned in the Bible 365 times. Pila ka adlaw sa isa ka tuig, mga igsoon? 365. Subot pasabot nga kada adlaw nagsulti ang Ginoo sa ato, ayaw kahadlok, gikan sa January paingon sa December 31, ayaw kahadlok mo nagisulti sa Ginoo. But why is it that we are afraid of letting go of the things nga mahimong babag sa atong pagtubag sa tawag sa Ginoo? Ug tungod ni anak mo nang nigahi ang atong kasing-kasing. Natig-a ang atong kasing-kasing. Kay pag natig-a na gani ang atong kasing-kasing, maglisod na ta makadungog sa tingog sa Ginoo. Mo nang ayaw paghahiya ang inyong kasing-kasing. Listen to what is God telling you. Listen to the voice of the good shepherd. Pamati sa tingog sa maayong magbalantay. Pamati kung unsa ang iyang tawag sa imong kinabuhi. Amen ba? Wala mag-undang og tawag ang Ginoo kanatong tanan. Ilabi na kung wala ka pa magtubag sa iyang tawag. Kung wala pa ka mag-respond sa tawag sa Ginoo sa imong kinabuhi, rest assured nga ang Dios wala pod kapuya sa pagtawag nimo. And God is waiting for your response. Nagpaabot ang Dios sa imong tubag. Pamatia ang iyang tingog karon nga panahon. Listen to His voice niini nga panahon. Unsa may gisulti sa Dios sa imo? Is God telling you to forgive? Then forgive. Kung gisultihan ka sa Dios nga magpasaylo, pagpasaylo. Unsa may nakalangay-langay nga nung ganahan magigag kupot-kupot anang kasuko nimo sa imong isig kataw? Is God telling you to go to your brother and reconcile? Then go to your brother and reconcile. Gisultian baka sa Dios nga adtoa ang imong higala o pagpakig-uli niya? Adto dayon. Unsa may giulatan nimo? Nga naapay muhatod nimo? Mga igsoon, anad kay ta mangayo sa Ginoo og mga signs. Lord, hatagi kog sign. Lord, tagaay kog sinyas gid Lord nga kanang sigurado gid Lord nga makaingon gid kog gikan gid sa imo. Pero mga igsoon, usahay ang tingog sa Dios very obvious na kaayo.
Kanang halata na kayo ba? Klaro na kaayo. Unya, kita raman ang nagpalingog-lingog. Kita lang ang dili gusto maminaw. Ngano man, tungod kay nahadlok ta na kung maminaw ta ana, basin unya ang atong kinabuhi, dili na mahisama sa atong naandan nga kinabuhi. Nay usa ka batan-on nga mi duol sa ako nangayo og tambag unya na pressure pagid ko niya kay niingon siya nako nga Father kanang tagaik tabangi ko decide aning akong trabaho kung unsa ang imong isulti mapuy akong sundon kung mayong kag dili muundang nako diri muundang pug ko sigo gunahuna ko patay ano ako na may na pressure ani. Pero ako lang siyang gitambagan, niingon ko nga, unsa may sulti sa Dios sa imo ha? Unsa may conviction sa imong kasing-kasing? In siya, Father, gusto gid ko nga mag-undang na. Kay gusto ko magalagad sa Ginoo. Magalagad, magtubag sa iyang tawag. Ko nga, naraman day na di ay, ano, nangutana pa man kanako. Naka-decide naman day ka. No? Nanaman ay kay decision, nadungog na nimo. No? Usay mga igsoon, gusto pa nato i-clarify pagyod sa uban, no? I-clarify nato sa Ginoo nga Lord. Klaruhon sa nako Lord, biki ba sino nag tingog ni taning ni ang akong nadungog? No? Basin o nagtingog lang ni sa akong kaugalingon nga pagbati akong nadungog. No? So I don't know what happened, no? But I believe that the person who came to me made a good decision. And not just any good decision, but a decision nga inampuan gyud o gikonsulta niya sa Dios. Muna mga igsuon, dili ta maglangay sa atong pagtubag sa atong tawag. Igna palihog imong tapad, gitawag ka sa Dios. Gitawag ka sa Dios. Gitawag ka sa Dios, no? Kung gitawag mo sa Ginoo nga mag-alagad ani nga simbahan, ayaw na mo og langay pa. Amen ba? Amen. Kung gitawag ka sa Ginoo nga magtabang sa simbahan, ayaw na paglangay pa. Usahay ang atong kinaiya murag mga sigurista ba, gusto nato nga kita pay duolon, dili lang sa ako, until nga mo duol gid ang taga-simbahan sa ako. No? Gusto nako nga i-approach gid ko nila. Sas, para pod nga kuan pod, para gid sigurado kay basi nagbuot-buot ra ko. Mga igsoon, I'll tell you this. Kung kanang conviction sa imong kasing-kasing maghatag nagkahimayaan sa Ginoo, maghatag nagkaayuhan sa imong isig kataw, sa imong kaugalingon, dili na makadaot kang bisan kinsa, buhata. Okay? Ignay mong tapad, tumana ang tawag sa Ginoo. Tumana ang tawag sa Ginoo. Igna ayaw paglangay. Ayaw paglangay. Ayaw paglangay. Kay mga igsuon, ang delikado manggod kung maglangay-langay ta, basig wala nay adlaw nga or panahon sa pagtuman ni ini. Mingon ka nga, ay yes, Lord, ready na ko nga mag-alagad sa imo. Pero pagtanaw nimo sa imo kaugalingon, ay, 80 anyos naman ko, Lord. Gamay na malang akong mahatag. So sayang tong mga panahon nga imong gilikay-likay. No? Sayang tong mga panahon, tong mga adlaw nga baskog ka paunta. Katong financially able ka paunta. No? I'm not saying nga serving God has an age limit. No. What I'm saying is, kung gitawag ka na sa Dios karon nga panahon, tubag dayon. Duha ang tubag, either yes or no. Pero I tell you this, kung mutubag mo giyas sa Ginoo, dili gid mo magmahay.
Dili mo magmahay. Proven and tested na sa daghan nga mga Kristohanon. Kung mag-no po ka, okay. No. Pero God will continue to call you pangitaon o pangitaon gid ka sa Dios. Labi na gid sa iyang tawag. Pangitaon ka. Mura kag si Jonah ba? Nga grabing tago-tago pero gisunod-sunod gid siya sa Dios. Nga adto lagig Ninive. Unya mga igsoon, mao na inyong bantayan og likayan. Kanang pagsige na tog likay-likay sa tawag sa Ginoo, usahay naara ba na yung mga dili maayong dangatan sa atong kinabuhi. No? Og worse, makaangin pata sa uban nga kinabuhi. Makadamay ta sa ila. And the only way nga mahunong na is we say yes to God. Lagi Lord. Kana bitawng one-on-one na ka sa Ginoo, kanang ikompronta ka sa Ginoo. Nga mura kag na corner sa Ginoo ba? And then God will ask you, follow me. Follow me. I hope and pray mga igsoon nagkaroon nga kabuntagon, makonvict ang atong kasing-kasing nga we will say yes to the calling of God. No? Amo o say yes ta, muuo ta sa tawag sa Ginoo sa atong kinabuhi. And it is my prayer as well para sa uban nga dili pa andam nga motubag sa tawag sa Ginoo. Kung dili pa kaandam karon, so be it. But you have to be ready because in the next days and years of your life, God will still call you and will tell you, follow me, and I will make you fishers of men. Palihog manindog.